siya nga ginudahang ana-ana sa pito ngadto sa siyam ka bulan na palgang patay sa labayanan ug basura sa Barangay Tapol sa Dakbayan sa Talisay. Ini ang report ni Femarie Dumabo. Usa ka manguykuyo og basura sa Barangay Tapol ang unang nakawatikod sa itong nga garbage bag nga nagkadugo. Matod sa Talisay City Police nga sa pag-ukay sa mamasurahay sa maong bag, mao'y iya nakita ang nanglagom og wala nay kinabuhi nga masuso. Napalgan kini pasado alas 4 gahapon sa hapon. Ginudahan nga usa nakaadlaw kini nga patay. Gani gilagong na ang lawas niini. Daling nitawag sa kapulisan o sa taga-disaster team ang mga residente. Matod di Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga gisubay na sila mga investigador kung kinsa ang ginikanan o responsable sa paglabay sa masuso. Ang atong mga investigators nagkandak o interview sa mga truck drivers o kining pahinanti kung para possible na ma-determine natong asa to dapitan nila na pick up tong garbage bag. Dugang ni Caballes nga nakigalayo na usab sila sa mga barangay opisyal sa Tapol. Ang maong masuso ana-ana sa usa ka punerarya alang sa insaktong paghipo sa patayng lawas niini. Kung nasalay makit-an, itawag dayon din sa police station para ato ang marespondihan dayon ang kana nga insidente. Uba ni Jun Solon, ako si Femarie Dumabo. Balitang Bisdak.